So mga idol, maayo din buntag sa inyong tanan, no? Ipakita na ko sa inyo ang usa ka nindot dring dapita mga idol. Pwede kayo mag relaxing diri. Ay mga lingkuranan, nindot kay makita ninyo mga view mga idol, oh. Usa ka nindot dring dapita. Maka-relaxing mo diri kay inyong makita mga idol, mga nindot kay mga bulaklak mga idol, oh. I-zoom na ko ang kamera mga idol para makita ninyo kung sa kanindot sa mga bulaklak mga idol, oh. Pagkanindota mga idol. Mo ni diri mga idol sa matang babay. Kung kinsa to'y ganahan diri mo adto, adto lang mo diri, suroy lang mo. Okay. Ako, sige ko diri mga idol para maka-relax po ko diri. Kita na ko yung mga idol ang mga view mga idol, oh. Mo ni lungsod sa Libungan mga idol. Oh, ipakita na ko sa medyo malabo na mga idol, oh. Oh, mo ni lungsod sa Libungan. Lapad kayo mga basakan diya mga idol. So diri ko diri mga idol, suri-suri ko diri, nagpahangin-hangin ba kay kini diri napita mga idol, kusog kay hangin diri. Pakita na ko mga idol, oh. Napay mga bulaklak diri mga idol sa pikas. Kilid ako mga idol, pakita na ko mga idol pagkanindot mga idol. Ako jud isa diri mga idol. Grabe jud kami ngaw diri napita, may relaxing kay diri kay adlaw rong Biyernes mga idol. Ako ra isa diri. Tara mga idol. Uy! Aboy na ako ra isa? Huh? Kisa mo ni? Perkyo? Uy! Ay, ikaw mo din, ha? Ako itaw ni pre. Naku sa mga dre? Gabantay ko si Ria pre. Ay, mo ni area dre? Oh, Gabantay ka sa area o nagbantay kag naay musaka dre? gabantay kong name sa Agoy. Oh, para makita nila mga flower ba. Nindot lagi yung mga talanaon dre pa rin, Jo. Pero ang problema pa rin, Jo, kay naay musaka dre. Kabalo na kag musay musaka dre. Ikaw kapati banday pa. Oh, bantay ako ni ngayon basi. Unya, karon gabi, gibangita ka. Wala mo kasi mong balay, diri na po ka. Diri ko Japon, nga nila Japon akong posisyon. Inana ra gyapon? Nga nila Japon akong posisyon. As mo rin dre. Lakaw mo to. Pila ka bulan na siya wala ka balik? 1 year na. 1 year. Ha? Para tindugaya. Puting dugaya? Problematik ni kag daw lagi. Lima ko. Nga naman. Krisis kay panahon. Krisis kayo panahon eh. Ikaw ganingkod-lingkod ka number 4, di 4 pa oh. Ang buto ko, ba nila ni Musay? Manang niya akong bato. Nagduga dyan ko ni mo ba? Naluya ko pre. Halang anong naluya man ka? 11 ka buo. Unsi ka bukang? Naabot. Naabot nga? Sila, naabot. Unsang sila man? Ako gini-interview ko mayo. Ay, silang sila. Basta 11 ang naabot. Naluya ko. Unsi ang naabot? Hmm? Lipog mo ko ni unsi naabot no? Ikaw na mo kuan sa basta 11 naabot. Unsi ang niabot. Oh, naluya ko. Ula ka na ko eh? Ha? Ula ka na ko? Naluya ka? Uli na ko? Sayo pa oh. Uli na ko, naluya naman ka. Ikaw na po karon.